adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 30 sa bulan sa Abril tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 6, versikulo 16 ngadto sa 21. Sa pagsalop na sa adlaw, nangadto sa lanaw ang iyang mga tinun-an ug nanakay silag sakayan, unya na nabuk ngadto sa Capernaum. Nagabi na lamang apan wala gihapon muapas kanila si Jesus. Niadtong higayuna, dagko kaayo ang balod tungod sa kusog nga hangin. Ang mga tinun-an nakapamugsay nag 5 o 6 ka kilometro sa dihang nakita nila si Jesus nga naglakaw sa tubig ug nagkaduol sa sakayan. Busa nangalisang sila. Si Jesus miingon kanila, "Ayaw kamo kahadlok kay ako kini." Gipasakay nila si Jesus uban sa kahinangop ug diha-diha ang sakayan midunggo sa dapit nga ilang gipadulngan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.